Iya po ni Papa. Kunting kapuya si Gino. Kapoy kayo. Lapay tapos kayo. Bali mig po yung isa. Ikaw limpyo na. Ikaw ra. Palit ni mga gakarsinita mo ko. Iya po mo bro pag gato. Gato. Pre nang Limpyo yun. malong di ako ni. Meg, pangayo lang tangla dito lang paribulantoy. Kabalong namin gibuhat diri. Kato dito kay migong mo to. Ikaw lang adto dong. Pangayo tangla dito lang paribulantoy. Ay bali si Papa. Wala ba itong Paul magkaguran? Nasa ko dito nimo. Ikaw lang ang tao. Ulan man yung mga bataan eh. Dito pa. Karon pa po ka naabot. Di sa nagapit-apit. Ikan pag ikaw silahan. So si Papa. Ako dito. Lagot yung mga bataan, mga uwin pulos. Ayo pre, Paribulantoy. Ayo, pre. Pre. Oy pre, may nga po nun sa may atak. Mangayo ta kog tanglad pre kay maglaoy ko pre. Mangayo kag tanglad. Hugay ko nimo Paul magkaguran ganina. Dili day lalim sa. Yo, ko pre. Ang gugoy kaguran dito, binuangan naman tika. Humot lagi kay ron pre. Murag lechon manok gani ron pre. O lagi pre, humot kayo. Ako man namang gilitsyon og manok kay umong ko nimo Paul magkaguran. Pagkuari pre oh. Namia ni pre oy. Gay ko ani pre ha. Oh, pagkuha pre. Pagkabagaas na akong, oy. Halok man yung usa. Pre, putda na lang nigdala pre oh. Ay pre, okay na pre, okay na kay ko ani pre. Salamat pre. Sige pre, sa sunod pre. Maglitsyon niya ko dagan pre, para dagan po kag madala. Pagkagrabiya. Sa pa ako'y pakaos kung mga bata ani ron. Usa man lamang ni kabuok. Mangayo ta kog tanglad pre kay maglaoy ko pre. Mangayo kag tanglad. Hugay ko nimo Paul magkaguran ganina. Dili day lalim sa. Yay! Shout out! Shout out di ay ni Wonder Sansan. Og shout out po ko sa Malalis family. Shout out. Og shout out po ko sa mga Kambunga families. Shout out ni Charlene Malalis and Klamuhoy family. Og shout out sa akong pamilya sa Negros Oriental, sa Kitane family. Og mauro to mga bibo. First time nga magka-comment sa among mga video mo, ang among i-shout out. So kamo para ma-notify, mag-like, subscribe, and i-click ang notification bell para ma-update mo pag mananahanap po may mga bagong video. Og always natong inumduman na ang taong healthy, bibo!